Mga choy, ready na ang atong ingredients para sa utan. Look at that! Oh. Bone subak sa utan. Humba. Humba ang sili ba. Og sunod, mga choy, ang atong utan parisa na itong inununan. Nice. Mga choy, ato na butang aglamas. Bombay. Sunod, black pepper. Human, atong timplahan. Magic sarap. Human, ginisa mix. Human, suka. After that, mga choy, mag-cooking show na ta. O mga choy, buka na atong gipabukalan nato nilo na atong vitamins papatanaw sa mata, kalbasa. Sunod, mga choy, ato na ilo na atong okra, tong, o corn. Wow. Og sunod, mga choy, okay na atong timplahan. Ato mo tagagasin. Human, magic sarap. Human, ato sa imo kusumikos kadali, mga choy, ha. Sunod, mga choy, last battle din. Atong ilo na atong kamunggay, eggplant, o galagbate. Human, ato sa imo kusmikos kadali, mga choy, ha. Imo kusmikos. Sunod, mga choy, ato mo tangal og ginisa. Human, imo kusmikos nga ato kadali, mga choy, ha. Mga choy, okay na ni ato ni haon na atong Otan Bisaya. Og sunod, mga choy, ato na itaka ang atong inununan. Ubod na, mga choy. Eating na, wow! Yeah. Lata, biji deh. Lah. Blangay ko nimo dong. Ingat, ingat, ingat. Sana all. Ungit dawang. Dong. Ako kan man Ali dong. Ano nama? Sige man yan ito. Mababapikahan ko. Grabe, grabe lang niya mga choy. Alam sa sili? Ano ba, Choy? Giapil ang bukog. Grabe, ba't ana? Be. Ay. Usa ba, Choy? Wala sa pala, Choy. Mukuan ko ani Choy Makmak kay Bunyagan man ka. Sige lang tagbunya gani. Dili kay usog man kami mukaon. Amla na. Bunyag, kailangan sa mga sauce. Bunyagan na itong sayo ba? Bunyag. Bunyag. Bunyagan ko na ka mag. Ano sa dari? Kitagal. Bunyagan sa dari, bunyagan ko. Sarap. Wah. Nga. Kini murag sakto-sakto gini sa baaba ni si Makmak. Tayo mo lang. Sakto-sakto gini ba kining isda sa baaba ni si Makmak. Ano rin? Gabi naman. Mga nga rabag. Ah, grabe. Ah. Ano, pre? Mga nga rabag yun. Mga nga rabag yun. Kita ay tibok isda. Ganina, mga choy, kay dong nagduwa mi. Pakaon kon choy itchalpod. Yang gama ko niya kaniya. Gamay ra green. Gamay ra man na. Oh, vitamins. Vitamins, pre. Amigo, matso. Lami yan. Ito no? Lami kami luto si Ikaw Gon. ba itong Choy, Choy Marjon. Kung kuwang yun. Di ba, ikaw ba itong nagungit sa kuha ganina, no? No? Oh. May ka kay ikaw rin mo kuha ba? Ito mo. Amigo na ako. Si Marjon ba ng hupong? Amigo na ako ba? Abang naong. Ano ba ba? Hindi. Grabe mo rog. Ang dunggan mo murag pangusion ay. Grabe. Tao. Hungit ang silid. Murag ang dunggan pangusisyon. Masturya ka ba? Ano wala yung sudang baba? Ito, yawit-yawit bilang na pa yung sudak dagang baba. Kanang, can you eat a corn? What? This is a, Okay. Don't talk if your mouth is full of Rice. rice. A rice boy? Rice ba to? Rice ba to or corn? Corn, corn. Ano? Di kay sorry, sorry. Okay. It's okay. Funny. Di man pud ka nakapunit ng English ba? Ah, ako ra to. Sekreto ba? Ah, lagi na. Sekreto malupit ba? Sa to pa, napanay lain day ana day. Nga pa. Unsa man? Unsa man? Ganang ka? Isaysay ko sa imong mga kamahuan be. Are you handsome? What? Why? Why did you from? Your face is very full of brown. Choy Gon ay. Choy Jimil pero pinangga na ako ah. Awa. Langas kasi ganina ba? Amigo. Gwapo kay ko, Choy. Ampun. Nga, ito. Asa man ka? Tula. Tunla. Where are you going? Tunla. Bro, Ah, unsa unsa? where are you going? Go where going? Sana, sana. My mom is falling off rice. No! Oh, full. Your body is... Ano mi English? My mouth is full of spicy sili. What? Tagalog mga kami. Ngayon, English na kami. Dili sa mo baba nga kuan ana ba? Hello? Hello? Mama, full of sili. You know, Troy, I can eat full of sili in my mouth. Sobrang sarap. Yummy. Yamin to. Oh, mga choy. Ready na. Wow! What's up, mga choy? Og shoutout lang ko ni Ram Bingi. Afro. Ikaw lang kaya. Tagalog eh. Binisayo na lang tanay kay para mahuman. Og shoutout lang ko kang Bigia. Bigia. Ram Dubai og kang Etchel Degree. Salamat sa imong pag sa ko since Since day one, stars and girls. Tara na, tara man lang day. Since day one, stars and girls. Shout out! Shout out kong Bingiya, stars and girls. Oh, shout out kong Bing Kimura. Stars and girls. Okay. Oh, shout out kong Ipol, Paluwagan. Shout out! Oh, Pils yung Paluwagan. Guwapa kayo ang handler. Sa hangin? Handler. Okay. Shout out. Saan siya yan? Chikoy Mangko, watching from Danau. Fitch Barrow, Giniton Mark Calabio, Shout out! Charlo Cadagas Kanya Kahati, Bugsok Shera Volunis Bohol, Jerome D. Malaga, Ryan Rojas Formentera, Shout out! Lawrence Sabanal, Liam Arda, Miguelio Kevin, shout out Miguelio family from St. Caloocan. Shout out! Charles Rosales, Dondon Suplaag Suplaag, Ervin Ahero, Washi from Davao, Shout out! Jumar Canadilia, Minsan Lang Kitang Mamahalin, Ala, sana all. Boss Jumar, watching from Gimbal, Iloilo City. Shout out!